Usa ka 45 anyos nga Norwegian ultramarathon runner napamatud-an na usab nga wala imposible sa determinasyon man nasungkit nidi ang laing kaugalingong Guinness World Record alang sa titulo nga the greatest distance run on a treadmill in 24 hours. Nasakmit ni athlete na Bjorn Tore Kronin Taranger. Ang bagong record human makadagan o kinatibok ang 270.16 kilometros. Sulod lang sa 24 oras. Kini nga distansya halos katumbas sa gilayon gikan sa Paris, France kadto sa Belgium. Ang record-breaking event na itabo sa ka-hotel sa Drammen, Norway. Si Bjorn, dili estranghero, niini nga hagit. Nagupot sab siya sa kani-record nga 264.52 kilometros. Nga iyang natala niya itong tuig 2018. Matod pa niya, nisuway siya pag-usab tungod kay miuswag ang iyang istamina. Samtang nagkatigulang na siya. Gawa sa personal nga kalampusan, ang matagdagan ni Bjorn na doon ay mas lalom nga katuyuan. Manini nga mga pagsulay sa record, nagtigom siya og pundo para sa mental health. Sa ka Norwegian nga charity nga nagsuporta sa mga isyo sa kahimsog sa mga kabatanunan. Ang mo katong ang balitang ilaji-lahi radyo. Ako kini si Lolo Amado. Dili gwapo, dili macho pero delikado. Daghang salamat.